Let's go, man. Manolo. Niyudto kami din, niyudto. Miking kaon ako eh. Tulo kasudaan. Magsagto nga rice, matik. Tilo ko eh. Huwag bilin pa kondisyon ba? Motora o dili pingson, di pagid mo padaplen. Kita gani nga magmotor. Padaplen jud ta. Ay kana mga service kusog kay na padagan. Padaplen jud ta. Prag tanaw na to nga libre. Pwede ta mo insert dia sa pass lane pero imong dagan kusog pod. Rehane na nagsunod sa kuha. Mo na siya sakto. Kung mga service nga hinay sa slow lane po doon tayo magtambay sampod lagi kayo mang kahibaw. Huy nagbike nga so may nagbike nga mura magulas plastar sa atas banking kurbada so first time ko maka-video aning lugar dire. Chill lang ta. Grabe ra ba kini ka. Kurbada dire mga bay. Di gini basta-basta nga kurbada nga gara-garaan nimo kay paibot mga sakyanan dire motor pagkaha. Third gear ko nagbabao. Akong brake ra kong gisaligan. Duha ka brake. Nara siya. Hindi basta kini nga mga kurbada mga bay bantayanan kay ni kay sus daghang naligi dire serbato day ginagmay nanghid ba mananghid bakit si sniper eh. Kaya yung sniper yati di nga Raider Geo gagmay kag legit banking pod marapog korek. Overheat ang brake sa banti oy. Kinsa ding overheat dere ho. Ana gyud. Sigma ni guro kita magpagara-gara gamit itag brake pa sa kurbada. Lugsong beta nga kurbada. Tuo guro kag di ka ilang bus to. Di mo to gamitag brake. Laras recording. Chill lang sniper eh. So sugi sniper ako motor mga bay. Ambot na lang. Maragi slide na siguro ko.
Di pa siguro ay lami lang siguro kay higda-higda og bangking og sniper dagko bigligid. Kaya ginato mapabangking na to ang Raider G hanggang may kigligid. Pero minor. Lami kay paminaon sa feeling mga sakto-sakto ra pud nga higda. Kaya na oh. Nasa sa slow lane pero di siya overtake. Kay slow lane man. Na ba slow lane niya kusog mo dagan. Hinay gani. Birahi. Sus. Kusog kayo motor. Kusog kayo motor. Wave dayan. Buya gid akong shock nga TTGR mga bay. Lami kay kurbada kupot kaayo. Padagan sa rush eh. Grabing rush. Ya. Ay, dere oh, untor kini ka lugar oh. Kawat mag kurbada sini Nabara wa man sa plastar
Ulan na. Ayaw lang sa ayaw lang sa may ulan eh. Yeah! Woo! Chill kaya Han, ulan na diri Han. Han, nagulan na diri. Nagulan na diri. Basa-basa na oh. Basa-basa na. Oh. Dili oy, ulan to. Ay gito nyo awata-wata mga bayan nga magbuhig manubila. Di ginamayo. Dapat ang magbuhig manubila kanang ang motor mulaban sa agalon. Kung dili kay mulaban ng motor sa agalon ay gimo pagbuhi. Di ginamayo. Okay. Gets. Taligsik lagi. Ay lang sa unta may bundakig ulan kay makaringkot na pud mi. Still recording. Ang mga amigo dire Sir Batuan. Wala na. Ako, bakbak na po tas kurbada. Bakbak Maxis lang baon. Chill chill. Dala relax. Grabe nga bonggo. Dugay kay sila, dugay.
Pwede naman kung muagi. Hindi ka pagi. Dalo kaayo, murag kusog mudagan. Wah, overtake yun siya. Sige, overtake dah. Bye bye. Di pa overtake. Ya, meron magkakusog budagan. Sure, si mong failing dia. Pakunin mo gibuihan. Murajug unsa joy. Murajug unsa kakusog niya mo padagan. Wala, ulan na. Ulan na. Tayo na ron. Ulan ba? Ulan? Ulan? Putlig tail. Ay, dito lang nga side oh. Oh. Likay lang. Putlig tiil nga tinwheelers. Nga nung overtake man ka. Nakusog ka man ako nasi mo ha. Wala akong kamera. My God, wala naman yung waterproof case. Yati ang iran. Wala akong kamera. Wala yung waterproof case ni. Ulan jud, gagi. Hindi tatag silungan. Ulan jud. Ay. Allah. Gagi. Ulan, pasensya na. Duot, basig makasaylo pa ta sa ulan. Basig makasaylo pa sa ulan. My God. Still recording. Nakapaiwas sa ulan. Mintag baiwas na gidon tami. Ulan tami at ngis babaw. Grabe mga bay. Gani da. Okay ra ba akong kamera? Goods ra. Gagi to nga ulan. Duot yung padagan para di maabsan sa ulan. Hello. Third gear nga kambya. Nang vibrate na akong sampot. 28 minutes na mo gidagan. Gikan sa Manolo dito sa Sunsuna. Adulong diri sa Kisulon. Kisulon naman siguro ni. Agay dakop. Stilan dakop kid.
sir. Dakop yun. Nanghunong sila. Katawa sila eh. Sayawa ka Jiparo. Ada wala sikreto. Pasiga lagi niya yung suga lagi pero ginong kompleto. Wala. Ulan. Ulan. Kusog yun siya ulan. Silong ta. Ha? Ya, dito. Bro. Wala ba day? Good. Dito silong oh. Kaya para makailis ta. Makailis ta. Dito tindahan. Hey. Hets. Kasang bag. Oh. Hets. Selamat Sarah. Selamat kayo. Hai nako. Suga sa ulan ay. Ah. Kusog sa ulan. Mag-raincoat ha. O relax ta. Relax.